Kamuang learners, andam na ba kamo makat-un unsaon paghimo og presentasyon gamit ang Microsoft PowerPoint? Aniya kining mga video tutorial alang kaninyo nga makatabang kaninyo sa pagkat-on. Pero unsa di ay ang Microsoft PowerPoint? Ang Microsoft PowerPoint kay usa ka software diin kita makahimo og virtual na presentasyon. Ang atong tumong aning video kay una, makabalo unsa ang mga bahin sa Microsoft PowerPoint. Ikaduha, unsaon pagbutang og design sa inyong presentasyon, ug ang ikatulo, unsaon pagbutang og pag-usab sa text box, word art, shape ug mga larawan. Karon, ato usang tan-awon ug unsay naa sa Microsoft PowerPoint. I-open nimo sa PowerPoint, makita nato una ang start screen. Mamahimo ka mopili kung mo-access pa ka og presentasyon na nahimo na nimo. Maghimo og presentasyon gikan sa usa sa mga built-in nga tema o maghimo ka og bag-o nga presentasyon. Pananglitan, maghimo ka og bag-o nga presentasyon. Atong i-click ang blank na presentasyon. Pagkahuman nato og click, maadto dayon ta sa home screen sa PowerPoint. Sa ibabaw niini, gitawag kini og title bar. Kini maglangkob sa titulo sa bisan unsang presentasyon nga imong giablihan. Sa pagkakaron, kay blank presentation man to ang atong gi-click, mao nga PowerPoint ra ang nakabutang. Naglangkob kini og usa ka search bar aron matabangan ka sa pagpangita sa mga lain-laing mga mando ug pag-access usab sa tabang gikan sa software. Sa wala nga bahin, atong makita ang quick access toolbar. Usa ka napasibo nga himan sa title bar na nagtugot kanimo sa pag-access sa mga sugo nga kanunay nimong gigamit. Ug sa tuong nga bahin, kini nagpakita og unsa o kakinsa na account ikaw naka-login, mga kapilian nga mao ang pag-minimize ug maximize sa screen, ug ang close button nga magsira sa PowerPoint. Ubos lang sa title bar atong makita ang ribbon ug dinhi mahitabo ang tanang action sa PowerPoint. Ang ribbon adunay lain-laing mga tab. Ang Home tab, ang Insert tab, ang Draw, Design, Transition, Animations, Slideshow, Record, Review, View ug Help na tab. Ug sa matag usa niini nga mga tab adunay daghang lain-laing mga grupo ug sa sulod aning mga grupo adunay lain-laing mga sugo nga mahimo natong i-click aron ipatuman ang usa ka aksyon. Kung sa makita ninyo adunay mga mando sa atong screen nga wala pa kini color o nakaabuhon na color. Kini mahitungod kay wala pa o dili pa nato magamit. Pero pag i-click nato ang parte sa atong presentasyon na mogamit anang mga mandua, magka-color na kani ug magamit na nato. Pero pag i-click nato ang parte sa atong presentasyon nga mogamit anang mga mandua, magka-color kani ug magamit na nato. Sa ubos sa screen, atong makita ang status bar. Diin atong makita ang mga mapuslanong impormasyon samtang atong gitrabaho ang atong presentasyon. Sa wala nga bahin, atong makita ang slide number ug ang pinulungan nga gigamit. Ug sa tuo nga bahin, makita nato ang mga lain-laing kapilian kung unsaon pagtanaw sa atong presentasyon sa PowerPoint ug usa ka zoom slider. Karon, magkat-on na sinta og unsaon pagbutang og design sa atong presentasyon para dili yano atong mahimo nga presentasyon. Ang PowerPoint kinaay mga tema nga andam na gamiton, pero usa nato nahisgutan ato sang istoryaan kung unsa ang theme. Sa PowerPoint, ang tema kay parehas sa usa ka style o dibuho nga ginagamit aron ang imong presentasyon kay nindot tan-awon. Una natong buhaton kay atong i-click ang Design tabs nga anaa sa ribbon. Ikaduha, mamahimo lang kitang mopili sa bisan unsa nga tema.
Ikatulo, kung ganahan ka mga usbon ang color sa imong tema na napili, mamahimo nimo ning buhaton sa variant nga group. Kay dili naman masaigo, ato imuon ang pag-insert og format sa next video.